Hello, may gabi. So, natay sa ni. Kaunon. Sa daw ni. Sobra man lang nga French fries ni. Huh? Kini daw. Manumag ka ng balon na mo sa una pag elementary. Nani ka dako. Dahon, kung na dahon eh. Balon gini. Liha na to. Tuna man daw ni tuna. Tuna sandwich. Napay scotch tape. Excuse me. Ani? Tuna sandwich siya oh. Ano sa maning green? Lettuce. Dahon? Makaon eh. Alangan, butang bra. Hilaw ni no? Uy. Di ko makaon na ning hilaw eh. Wala. Ha? Ano na po eh. Kaon kay kabayo no? Yung sagbot. Ano sa lasa aning kining green? Mura siya kining ko ano? Kining garbage food. mura siya awa repolyo. Yeah. Nabre tuna nga ina di man ni tuna oh. Dapat tuna lang ang gibutang. What? He's dying? Hilaw man. Manul. Di ko makapoy ko ni dahon. Gosh. Lain man eh. Mabukstag na eh. Dapat giluto ning ko gilapuan ning hilaw man. Dili na pinilapuan niya yung bag. Ang sang tangkal. Di ko ano eh. Hindi ko eh. Yung unahan sa lasa. Lain man ang kining sagbot oh, marum ko gakaon og kining kuan. Unsa ni? Dahon sa ikaw kaon? Ngayon, manol for sale. Apa kining french fries lang ako aw, ng sobra. Like laro. Di ko ato eh, may dahon hilaw. Hilaw. Hilaw ang dahon. Murgo ko na anad ba? Pero watoy dahon. Kito na ko to. Manol for sale. Kumkaon na to. Manulog kita. Pero kang katong mga Amerikano ato, muna yung paborito nila. Pero kita ako mo na anad gud. Muna maglainan ko nga kakaon ko. Sorry. Kakaon ko kanang dahon bitaw nga hilaw. Pero kanang naluto para nang pitsay ana mga inaana. Kung pakyawon ko sa Repolyo. Amerika o 3 million na mo na ipagkaon sukol ka to kadto. Sukol eh. Tao ba ni? Tao ni? May pagkaon mo. 3 million ko na. Di ko makaon to mga kaidol kay namanol ko. Good luck, bye bye.